Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan. Heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro jud ka! Nice ending, nagkasinabtan na gid sila. Ano na gid na, no? Misunderstanding ang nahitabo ato. Siyempre kung rebellious ka nga anak, dapat si nanay dili permi tama. Pero si nanay po at least nakarealize si nanay nga na yung mga anak nga mga moments nga kailangan po siya nga mag-realize sa iyang mga faults gamay, no? Okay, kung naaba siya fault nga i-assess niya yung self, no? Oo, kay kung wala to nahitabo ang mga pagles-les pud sa anak, di po niya ma-reflect sa iyang self unsa day ko nga inahan. Maayo ba ko nga inahan or dili, di ba? Okay, sometimes po sa atong pagkatao, medyo pod kanang permi lang ta right, no? Always na lang ta tama, no? And kung walay mo ingon sa ato nga murag sobra na di man ikaw permi tama. Kung walay mo pakong sa ato or something na mo disiplina pod sa atong ingana nga batasan, di pod ta makarealize. Sige na lang ta og always na lang ta tama. In the end, nagkasinabtanay, in the end, maayo ang communication na understand na nimo nganong ingana siya, na understand po nimo nganong ingana imong anak. So, balos-balos nga love ang gina-share nila with each other and care, no? Sige, tawag na karon katong mga anak sa mga istrikta nga nanay. O sa mga nanay nga istrikta, tawag 0937-3731-674. Hello, may gabi. Hello? Wala man. Hello? Hello, may gabi. Hello? Hello? Ay, may tao. Sama niya itong mga callers. Kusga ninyo yung tingog or sa bakaha. Ay, sa tulog ya. Hello. Hello, may gabi. Hello, may gabi. Brad, saba lagi di ang area, Brad. Isa, palungan nga na akong TV. Hello. Hello, kinsa ni? Hello? Ha? Ren. Di na ka madunggan pod. Tanaw sa unsa man ka nag headphone ka? Wala man. Di ka na ko madunggan ah. Kana. Okay, imo nang gihinayan ay mo radyo. Oo. Ren? Yes. Sige, Ren. Ikaw tong anak sa strikta nga parent? Ren? Oo. Si nanay, asa mas nanay ron? Nag-upload ng 18. Unsa ka strikta imong nanay para sa imo? Ay, laki. Kusga rin kay murag wala na itingog ren. Hello? Hello? Nako. Master Poppy, maski unsa ka rebelde ang anak kong ang una-una sila sa ilang kahimtang makabot jud nila ang pangarap nila. Nice story. Hello, may gabi. Hello. Hinay sa imong MR. Hello, kinsa ni? Ron. Strikta imong mama, Ron? Oo. Sige. Ron. Ay, last na lang na binuang ha. Basin ka binuang ra mo di ha. Bantay lang gid mo ba? Maban gid ninyong mga numero dani ba? Klaro ra ba kay tanan ninyong mga numero? Hello?
Hello. Hello, may gabi. Kinsa ni? Si Ami po. Ami. Ami po, ang anak ni Fernando po. Hindi, Ami lang. Grace po, imong mama? Sige. Ami, strict tayo imong mother? Wala man nung ko ng mga mata ng mga parents pero nakapuyo po sa igagaw sa akong papa nga side yun. Mga oldest bitaw kay sila dahil stricta kay sila sa ako. Pero lahi ra man gid kung ang mama nimo ang strikta kay syempre imo ginang kadugo, imo ginang mama. Lahi man imong experience og lahi pod ning sa atong story. Sige, greet na lang. Di man siya Master Pops kay ako experience is kanang bali nanay magulong tawag kay nadako man ko nga walay parents. Lahi akong gidak-an. Unsa man na auntie nimo na? Oo, bali auntie na ako siya then ang sobra ka strict saya kay maski bitaw barkada kay dili pwede makit-an lang ko nga nay kauban magkanang Mo lagi pero lahi man ang imong reaction kay dili man gid siya tinuod nimo nga nanay. Okay. Di ba? So, kumbaga kung nanay gyud na nimo na man kay love gyud nga inyo man ang bonding gyud sa nanay og anak kay syempre siya gud ang nagluwal sa imong nga nanay. So lahi pod ang gi-experience ni Alisa. So kumbaga kung auntie na nimo kung ma-feel man na nimo nga adi man may connected with each other. So pwede ra gyud niya na nimo siya kuanon i-rebelde lugar kung nga mas dako og chance nga mahimo kang rebelde sa iya kay wala man kay attachment, wala man kay something na murag obligasyon sa imong di man lugar kadugo but dili gyud imong kaugalingon nga inahan. So medyo nanatay parang dili pareha gyud. Sige, pero unsa may advice nimo sa mga strict mama? Ako lang advice is kadang dili lang nila pasubraan nilang pagka-stricta. Unsa lugar taman? Tama ra alas 12 sa gabi. Dili man tayo nga wala na anang kuan lang naa sila limitation din kung unsa ilang gikaulitan sa ilang anak dapat ilang ipasabot nganong inana sila. So dapat po dili po sila permitti sigig pangasaba nga dili makasabot ilang anak. Kaya basin Chinese na. Chongwa changwa, jinchong jingwo. Hindi nakasabot ang anak wa. Labi na ka ng pamalikas pod, lisod-sad na. Ano yun? O ganang kung lugar, kung na-limitation, meaning ikatulura mga saba. Ano lugar? Pwede. Sige. Ikatulura daw, munang standard. Pag moabot na ikaw-upat, Mama! Samok mama, balik-balik! Ikatulura daw taman, sige. Hanggang salamat, sige, greet your friends. Kay mangita tagkuan. Wala ko'y great. Sige. Sige, salamat ka. Salamat. Katong naka-experience, be. Na ulaw mo, ay lagsaba sa inyong ngalan, gid nga tinuod. Basin na ulaw mo kay basin madunggan sa imong mama. Hello? Hello? Wala, gyapon. Ayaw mo pag binuang, Bi. Kung manawag mo, Bi, tubag mo, Bi. Uy, klaro, Bi. Hello? Kinsa ni? Hello? Kinsa ni? Lane? Lane, ihinay sa imong MOR Lane kay ga-echo siya, ga-feedback siya, Lane. Agay skip kay Lane, agay. Akong atuli, magwilga ni karon ba? Bantay yung ka ba? I-off na lang kung pwede. Agay. Makabaog ra ba ng ingana, Lane? Tayo gadi ko kaanak ani Lane ba? Ikaw isa lang. Okay na, Lane? Pila edad ni mo, Lane? 28. 28. And then, stricta imong parent? Mama? Unsa nga kagrabe, unsa nga kanang maski ingani, unsa nga higpit ang dagan kaayo mga bakus nga ipadala? Dili ka lang maski mga friends, mga barkada. Friends o barkada parera. Igagaw. Mga cousins. Meaning? Bigay siya ka lang. Unsa ka dili siya.
Okay. Sa laag lang na. Unsa pay lain? Siguyab. Sa uyab-uyab. Meaning, di ka pwede mag-uyab. Oh, Mag-unsa ra lugar ka? age lang. Ha? Ay, bata pa daw. Dapat? Naon sa pag-eskwela. Oo. Then, imo siyang gituo. Nituo ba ka? Oo. Nauna gini mo imong eskwela. Naon na siya, pero pagpangtong third year, kaya uyab. Tilaw-tilaw. Bilisan. Wala pod. Nahadlok pod gyapon ka magtilaw. Bilisan din. So, wa gyud ka nahadlok magtilaw. Wala. So, gibuhat gyapon lagi nimo. Oo. Oo. Pero sila-silaw. Unsa man? Kita-kita. Wala lagi ka nitilaw sa bawal. Wala. Ay, bata pa, third year pa. We, dito na sa fourth year lugar. Bilisan, grabe, Mother Sophie. So dito na sa sa college na, ana lugar. Bilisan, bilisan. Kanus aman lugar to nga mga nakatry na. Ninyo naman ko. Okay. Dito na gid sa mga 20 na edad, ana. Mana. Pero lisod ba ang mahimong anak sa strict nga parent? Kalkay ka. Oo. Ngano? Pero pagkadugayan, nakarelate ra ka nga ka ng sakto sa di ako mama. Kaya namin yun, namagod ko karon. Murag, nakaonsad na ako ba nga ka ng akong anak mo, ako siyang kuridihan. Ha? Unsa pa? Unsa pa iyang sakto? Ang kailangan, unaw na ang pag-eskwela. So, sakto siya kay at least na professional na kakaroon. Oo. And then, maulaw ko kay kasi madungay si mama. so na-prove gud nimo nga sakto tanan niyang giingon, naglisod lang gyud ka. Oo. Maayo ang iyang giipanghimo. Oo, dyan. Kailangan gid nga parang masunod gid ka sa mama. Kaya parang yung mga istorya mga supopi katong pagkalista mo ito sa una. Of course, bakit? Mula yung tagalauna. Oo siya. Kaya kasi ko na maburusan. Wala. Agay! Namatay ang akong kalamay. Naunsa man to? Len! Bakit mo ginawa sa akin yon? Nagwilga karon ang akong mga tulisa, akong mga dalunggan. Tumbon na nga mama. Kaya parang isa sa akong mama. Lala, ibigundal akong mama. So, you would recommend sa tanan ng mga parents nga mahimong strikta? Len! Len! Woohoo! Len? Ito sa papi. Saan man ka? No. Eyes on the board. Would you recommend sa tanan mga parents nga mas strikta sila? Ha? Oo. Nakikibuhat, Len? Nakikibuhat din, ha? Busy ba? Wala uman, wala. Di ba, ang akong pangutana is, mo recommend ba ka nga tanan mga parents dapat istriktohon yun nila? Oo. Para sa ako. Kaya karok, isa naman ko kamama. Oo. Pero dapat, parang insakto bitaw. Sa tama-tama lang. Pag-uwi, ikaw nga kanang
Ulawan jud kay ka. So unsa Tumira inanam gyapon ako mama pakulawan sayad lagi. unsa to? Yab-an og unsa? Yabuan og unsa? Sorry kay Len, wala nagigit chance. Hello? Hello? Kinsa ni? Angel. Angel, babae gyapon ni nga Angel or Angelo? Angel nga babae. Da. Murag ko na, murag na pagkalalaki ang imong voice ha? Sa phone ng sugal. Sa imong? Phone. Sa imong phone, aba. Ingon ra basta murag busok ang tingog sa babae kay murag aggressive. Oh. Dala tinuod, dala! Tama dili. Depende. Depende sa suga. Depende kung kusogra kayo. Ayay ka. Sige, Angel pa naman. So, kuasa na imong wings, ha? Ay, kuan kayo Wala ng halo. Ay. Bitaw. Angel, strict imong mama? In a way, unsa? Nganong makaingon ka strict to grabe, Master Pops? As in, na siya yung mga rules na sa among puro mo may babae. So, na siya mga rules nga, for example, kung nag-college na ko, 9 p.m. dapat nakauli na. Or kung na may klase nga mauman og 9 p.m., mga 9:30 na nasa house. 30 minutes lang ang imong countdown. Or else, hindi na nakasulod sa balay. halak ka. Nahitabo na ba nga wala gid gipasulod? Nahitabo na lakan ko sa balay, pero kay jealousy man na mo ang akong window. Nakasulod ko sa kwarto. Bright pug ka. Ako pa nimo. Dito ka natulog sa imong friends. Wala na kaniuli. Tapos dito ka sa imong friends. Tapos Ano nito ba si Pop? Sulod dito ko niya. Pagkaugma kay, di na ako mabila na akong door. Kagilansangan na. hala ka! Koda lagi. Naunan makagmata gyapon. Aha, nakasulod ay ka ha. Sige di siya. Ha? May gani lagi Mr. Pops kay ang akong mga manghod kinaluin sa kuwabagya. Tagan ko pagka-unsok-sokan sa window. Murag piniriso, day. Ito, pagkaon. Nay, burger. Oh, kaon na ka. Ate. Ate, bago lang yun, may. Wala namin nakitan nga chicken. Nay, iring. Kanina lang nga mong gilitson. Para sa imo, ate. Luhin ka, ate. Kaya makatouch ka. Unsay experience sa imong mga manghod pod? Sa akong manghod, lahat man sila lang kanang dula manggod kay manimpyudaan before mulaag. And then? So pag medyo malate mo ulit, so okay lang mga tanak nga unsay reason nga na late. Nya karon kay akong manghod senior high naman. Mao man 8 p.m. ang lahang klase. So dapat mga 8:30. Di man makaabot kay rela naman pakaingin ka uswagan. 8:30 so, sa gabi mo human? 8 p.m. So, gabi din na mauman ang classes. Daw be sa kinsay black sheep sa inyong family? Me. Ikaw, so ikaw gito naka-experience og dagan kaayo? Oo, nakatabang ba? Nakatabang kung naminaw ko sa akong parents. So wa gyud ka naminaw? Wala. Unsa may imong gibuhat dayon? Unsa may resulta dayon na katong wala naminaw? Currently karon, pregi ko. Currently karon, pregi ko. Unsa man natungod sa tilaw-tilaw sa uban? Wala giingon bitaw ko! Na-prove na namo.
Basta ingana gani og tingog. Alam na! Pero kana bang imong pagingana resulta pud biya na gyapon sa imong kuan sa imong kay naman pumingon nga tungod na kay strict man yang parents di nawa tawa na rebellious na inon nawa kuan na nun gitawan na inon ang bawal. Nay part nga tungod sa parents, pero Ikaw magyapon nag-decide, di ba? akong desisyon nga dili nakasundo ng ilang mga rules. Dili imong desisyon nga magpalami. Mao ka diha. Oo, kadiya. Pag abot sa panahon, uy kani. Huy, mauna mo na ini. Huy, nganong Nakuha gibawalan ka. man ko ni mama nga lami maniyay. Mao din gibawal ko. Muna si mama kay gibawalan ko niya kay siya ra gusto maka-experience. Oo, tama, sir. Oo. Ay, ka ba? Pero nagsisi ka? Wala. Oo. What is your message sa imong mom if ever? Do you resent? Do you acknowledge, appreciate nga kuan? Unsa man? Gusto na ako ingon kay mama na daw taas kay na expectation kay pinakamagulangan. Gusto ko mag-sorry kay kabalo ko big disappointment kay akong nahimo. Kay ga-expect sila nga ako mag-lead sa mga manghod. Pero, if given a chance, feeling ko nga musunod na sa rules o buhat sa mga decisions nga makapaayo sa ako. So maghinahinay na kag bag-o. Oo. Salig ka nakatilaw na. May ka, nya magtabang-tabang na bukag strikta sa imong manghod. Kaya nakatilaw naman ka. Dapat kamera. Mo ano din ang manghod. Kamu ni mama. Strikta kayo mo. Kamu na may nakatilaw. Kami wala. Pero dito, Master Cooks, good sila nga. Nabasan lang nga, the more nga strict ang parents, the more nga ang ilang mga bata kay mo successful din. Yes. Pero not in a way nga, grabe ka strict na yun. Kailangan maminaw po ang mga parents sa mga rants sa mga batanon, dili pa sila kailangan niya pakiulawan sa in public. Oo. Pwede mo sila istorya niya na nasa balay, Yeah. pasabson sa ilang mga sala. Well, lisod yun ang mahimong parent kay. Muna bottom line yun. Lahi-lahi yun Yeah, ang mga because- desisyon, di ba? Oo, bisan karon nga hapit ang mga anak ko gadaw sa self kaya ba na ako i-kanay I-raise. pa ako akong anak. Mm. Oo. Sa the way nga kanang dili siya ingon nga spoiled or nasobran sa pagka-stricto. Okay, duha ra man paingnan either spoiled kay imo lang tugutan pero sa unsa tapos or katong rebellious. Oo. Kuan man guna wala gyud lugar perfect nga parent gyud no. May sometimes Wala. na pagkukuha. Pero it's between connections from the kanang Parent og child. iyang parent of child. Ang nakapan lang kay you learn it the hard way. Yeah. Advice nimo sa mga batanon nga stricto ang ilang mga parents. Mga people child. People peps. Mga people peps kung lami gani ayaw gyud. Ay, patenta. Pero bitaw, dili man mali nga kanang maging mo decision para sa imong self. Pero dili pod kanang mali nga maminaw ka sa imong parents kay nagyan na guna nila. Tama ba? Well, line. Anyways, sa kay imong i-greet ba nimo ang bana nimo? Wala. Wala. Ay, pagkatapos ng lahat. May siyang laki. Oy! Tay nga no mangyud ba?
Kabalagid siya sa akong technique ba katubtang uy ay pamino hello Angel. Kung magtingog Angel kani kay aggressive kani. Balagid siya sa akong technique. Anyway, salamat Angel ha. Wala kay request diya para sa imong baby or sa imo. Mag-greet na lang sa ako. Sige, great. Go. Agpas, gagamay na lang time. Patay. Kanang greet ko sa mga criminology students. Ay. Criminal student na yun. Ano na siya. Wala lagi. Inimit ako. 10 minutes na lang yun siya. Wala na time. It's 12:02 na mga kapamilya. And it's time for me to say bye. Bye for now. But see you again tomorrow. Okay? This is Master Pope saying, don't worry, be happy. Kung may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang comment. Atong episode tomorrow is #Dear MOR Padala. Ito ang ating teaser. Dear MOR. Hindi, kasalanan ko to. Dapat pinagandahan ko yung mga ganitong sitwasyon eh. Kung sana hindi ako naging maluwag sa pera at hindi ko kayo inayaan gumastos ang nang gumastos. Abangan mamaya sa Dear MOR. Dear MOR Padala. Yan, tomorrow yan. Kanabitang sigag padala sa iyong family niya. Imong family medyo, nasobrahan o dependent sa imong padala. Sa mga OFW, well, it's for you. Tomorrow na siya, ha? #Dear MOR Padala. Sige ba magpadala sa una or ikaw ba ang usa ka tawo nga sige padalaan sa imong igsuon or imong mom or imong dad na nasa layo? Siyempre, makarelate mo ana ugma. Okay? Sa mga single ladies and single moms, itaas ang inyong mga kamay kay mukis na ko sa inyong ilok. Ready? Ready na? And I'll be leaving you with a quote gikan ni sa atong title #Dear MOR Skandalosa. Kung adtong gamay pa ta, si nanay super strikta. Ayog kabalaka. Samtang gadako ta, hinay-hinay nato makita kung nganong ingon ana siya.